Hanggang tang maning kamot ug maning tiil. Kay kanila laging naglisod. Kayod ta taman sa ginhawa. Kiyod pag magkalisod. No. Ug pasabda ko anong nanibutiti ilang kanal. Nanibutiti diri sa Korea. Ay bahala na mga butiti diri, importante makakwarta ta. Sumauto no. Main buntag, Domingong dako. Nagbitbit sa among pamahaw, nakakaon yung tao mi kay silyo man unya, nang huwam ko niya kwarta kay aron makakaon ko gahi-gahi. Hindot yung sidlit sa adlaw oh. Hindot yung sidlit sa adlaw. Bahala ko mi na sidlit eh. Basta nasidlitan mi sa adlaw. Gandang umaga dyan mga mananap. Tagalog na po inatay. Kapoy kini siya guys. Magsig Tagalog, Bisaya kag nang magsig Tagalog. Alright mga mananap. Mag-ingat Diba? kayo dyan lahat. Domingo kay ron dako dapat adlaw sa atong Ginoo karon pero naamon ta diri sa layong dapit lang narbaho ta. Kasabot rang Ginoo namo. Habang kaya pa ng katawan, Sa Tagalog. mag-ano tayo, pursige tayo magtrabaho. Naong dili ka tuho ang Tagalog dili. Basta no maura to no laban na jud ta ani no. Nya unya mawala na mo kakapoy kay karon kinanlatay na pud meron sa among mga harbisonon, bugat kay yatay. Hindi lang namin mamalayan yung oras, tapos na pala yung trabaho. Di ba? Galog. Kapon na ano. Ang iyang Tagalog pare kagahiya siyang naong. Hindi ti sidlit sa adlaw guys, oh. Mas lami pa ni siya kung masidlitan sa angin mo sidlit. Kasi sige na, mora to, kapoy namin, hapit namin na late. Mami, siya simba daw siya, sayo kaay. Hindi rin nagtutok mami. Napay agi sa unlan siyang, oh. Nangihi na po ng buwang, oh. Muna siya, muna sakit sa Pinoy, no, gida sa Koreano. Oh, di ba, nangihi. Oh. Muna yung batasan. Gidas, kuan gida, yung pagkairo dire sa Pinas sa Korea. Yung pagkairo sa Pinas, gida niya sa Korea, oh, di ba? Oh. Ug sa mauto no. Di pa man ta may magsugod. Kay kuan, yan ang Nepalis ug ang Pakistan, ang Nepalis ug Uzbek nagsugod naman sila. Magsugod na lang mi. So bisag man ako ni akong vlog guys, suot sa ako sa kumpantin ako nga bago bangko. Kaya padayon niya po na mo pagkuhan diri, servisyo sa publiko. Isip nga mag-alagad sa publiko. Atot na lang gini siyang padayonon. Ikan lang tabi mo man ang vlog. Sige, ikan lang tabi, may tabi, tabi dia. Huwag mo na siya mga kamananap. Kita. Itang mga di gwapo. Naata diri sa lugar nga dili ato lang yaw ra ta diri. No, paminawan na issue guys. Kinanglan magkuan kita ninyo. Yung kamot. Yung kamot kita ninyo. Da paning tiil. Sumauto no, maing udto. Udtong larok karon awat na ilang mountain oh. Nice kay ang view diri no. So mo ni siya ang farm nga among gi part-time. Ang tawagan ng mga kuan ka muragman ni katong ingon ko muragman ni mimundong angan kuno sa Korean pa mimundong. Mo ko na siya herbal ngayon ko ng dextrose kana bitong gamiton nato sa hospital nga dextrose mo ko na siya gamiton. Ambot ug unsa ka tinuod og bugna ra pud to sa Koreano nga ambot niya. Wa kasi nabot ba mi ato mura magwa. So mo na siya na nag-vlog pud ang usa ka batignaw. Unya, mo na di ba napakita na ko day? Mo ni siya apple tree kani. Apple tree, mo na siya apple tree. At mo ta dito ba bahalag ko silon ta dire. Kani wa ni labot sa mong part-time ha. Kung wala ni labot sa tagiya sa mong part-time, ako lang ipakita ninyo kay para nimo idea, puhon-puhon makanimo sa Korea, pero tanawang langit. Pinangga kita sa Ginoo tagaan tag langit nga nindot kayo. The sky is blue. The land is green, and there is an apple tree, and the canal is so clear. But the vlogger is so cute, di ba? So tanawang ilang kuan ilang ang ilang pa tubig silang apple tree o di ba gripo-gripo la issue kayo. Mo ni ang kuan day, mo ni ang buwak sa ilang apple kana na flowers of the apple tree. Nya kana siya
mahimo siyang bunga after mga pila ka months niya. Ang amo na po mag-arubite na pud mi ani mag-alba, mag-part-time mi ani, magbawas daw mi og bunga kay dili mo sugot ang amo nga daghan ra kay siya bunga kay dili kuno siya. Ang buto di ko kusabot unsa na ko pag-explain. Basta mauna to kung i-explain ninyo no. Unya moto ikan mi naniud to migikan nya tabi-tabi lang ko diri kay while kuan para ma-tour pud na ko diri sa among surroundings diri sa kuan. Pero kani nga farm dako kining farm diri sa kani nga lugar. Ilang kaning lugar gitawag lag Miriang City, the farm city of Korea mo ni siya. Nya datan ng country dalang tanom nay mani, nay ubi, nay kamuti, nay unsa pa na basta daghan. Di na ko i-mention tanan. Kay hurot na nga kung kuan, hurot na nga tong oras. Nya na siya payag-payag diha diha ta mi dapat magkuan mag kana laisyo pa ako ipatanaw ninyo be di ba ko pusilon diri no sir pa na sa mi diri siya pagamita sa mi yung rest house sir o man na siya mo na di lang ko madto dito kay bisig mapusilan ta unya nindot jud kay ang langit lami kay lupad basta maura to nga atong kuan na to basta maura to no vlog ta diri kay para lang makakita mo sa among kuan. So ang among gibuhat di ganiyan nanaktak ni ani. Sigbalik kaning tak. Manam kog vlog ani pero ako lang gibalik wala joy laing ka vlog nako nya. Namingaw na akong YouTube nya. Narabat tay mga bagong mga subscribers base nya maburingan sila makayon sila nga sa maning upawa iwa naman ni si kuan oy. Nya silangga og si Pangga steady lang sa to sila sa TikTok kay basig mangita pa tag sa ato content no. Diyan na siya traktura no, lay traktura lay siya kay dito. So mao to na lay siya kay dito. Pero kana diha bitaw kana. Apple na diha tanan apple. Apple kana siya apple food kana apple kani diri kay mimundong man diri. So mao to. Lami kay pusing ang usbik mo radyo model sa lugod ug palupalo ngano ka oy nag higda-higda ka diha usbika ka oy. So mao ni among kampo mo ni among kampo diri mi pahuway nara mong mga bag mga kawato na ko na diha ron dayon ay may mga traktor awang usa na mura may laisyo magay may diri mag farm kay nakapipi man mi tanawa mo ta nakabuta di makabot kung tiil nakabutas no nya kuan awa nag-vlog pud Tagalog ba na siya no Bisaya kayo. So, mao to no. Isa pa man oy ako itabi diri para madaghan niya akong kuan kay 4 minutes ba nga akong watching hours. Nya tawa lang irrigation di ba? Lalagi butiti lalagi butiti diri. Tanawa guys ni butiti Mahimo man gunang baki butiti Butiti rot sakyan mo burot. Kanta mo guna muna sa una. Sumauto na yung mga butiti diri. First time na ako makakita butiti sa Korea. Mga sa maninglis pa tadpole. O ba? Malik ta grade 1 ani. Sumauto na ako diri nindot yung surroundings no. Makasuya. What out mo ang income diri sa part-time no. 3,000 ang 8 to 5 no nya libre kaon. Ati manan ninyo asa mo mangita sa Pinas. Akong balikon 3,000 ang among sweldo sa usa ka adlaw. Pero morang huruta. Buti asa na sa padong. Pero lami pa jud kay hangin no. Sus kanindot sa hangin. Lami kay feeling sa hangin refreshing. Nya na jud balay dito no. Nay balay sa tumoy. Indot yung balay no. So sa pa may ako itabi diri sa akong vlog para mga lingaw mo So ni mga butiti, sa pa man, yung gusto man na kuyawan ako na nibitin, wa siguro nibitin diri. So mo to no. Nya, mao na to akong ikasulti ninyo kay karon taud-taud mabalik na pud mig panaktak, wadwad, kamang, bilangkad, tuwad. Unsa purman ako diha ganiha sa among panaktak kay kaniling magsakit atong kalawasan ning kuan kaning tiguang na dai. So mo ra to no daghang king salamat sa inyong pagtan-aw nya sa mo subscribe so wala pa ni subscribe. Dila po ko mamugusto kay lisod po kay mamugusto niya itong out may bugos yung channel nga man hinungdan yung mga content.
Oro po to akong ipanghambog ninyo nga bugnaw king hangin, bisag init, bugnaw king hangin nya. Among piniud to, tulid among tinai, tulid among tungol. Nya maurot to dagan kin salamat. Nya walik na magtrabaho to taod. Salamat.